Lucas, Kapitulo 4. Unya, miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya magdako, ug sumala sa iyang naandan. Miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan, ug gitunol kaniya ang basahon nga sinulat ni Propeta Isaias. Gibukhad niya ang linukot nga basahon, ug maoy iyang gibasa ang dapit diin na sulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Ginihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya, gilukot ni Jesus ang basahon, giuli ngadto sa piniyalan ug milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya, miingon siya kanila. Natuman karong adlaw kining bahina sa kasulatan. Sumala sa inyong nadungog. Nakadaig silang tanan kaniya ug nahibulong sa mga matahom nga pulong nga iyang gisulti. Miingon sila. Dili ba anak man kini siya ni Jose? Miingon siya kanila. Sa walay duha-duha, inyong isulti kanako ang ginaingon. Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Moingon usab kamo kanako. Himuad dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga butang nga imong gihimo didto sa Capernaum, sumala sa gisugilon kanamo. Apan sultihan ko kamo, nga walay propeta nga dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako. Daghang mga byuda sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinuon sa byuda sa Sarifat, sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon sa Israel sa panahon ni Propeta Eliseo, apan wala siya bisan usa kanila nga giayo, gawas kang Naaman nga taga Syria. Sa pagkadungog nila niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Nanindog sila ug ilang giguyod si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo